Mayong buntag mga kapaglaom. Adlaw ta karon nga Miyerkules, pizza 29 sa bulan sa Hunyo. Ang uluhan sa atong balasahon, mubunga ug bunga sa espiritu. Ug ang teksto makita sa Galacia 5:22-23, apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kagalingon nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. Kini nga bunga dili mawala kun dili mo bunga og kapareho niini ngadto sa kinabuhing dayon. Si Kristo naghulat uban ang mahandumon nga tinguha alang sa pagpakita sa iyang kaugalingon diha sa iglesia. Kung ang kinaiya ni Kristo, hingpit na nga magpagula diha sa iyang katawan, nan, muanhi siya aron kuhaon ang mga iya. Usa ka kahigayunan sa matag Kristohanon, dili lang ang pagpangita, kundili sa pagpadali usab sa pag-abot ni Ginoong Hesu Kristo. Kung ang tanan nga nagaangkon sa iyang ngalan, nagapamunga ug bunga sa iyang himaya, dali lang gyud unta mapugsan sa liso sa maayong balita ang kalibutan. Dali lang unta mahinog ang katapusang dakong ani ug si Kristo moabot aron tapukon ang hamili nga trigo. Ang kasing-kasing nga gimanduan sa gugma dili mapuno sa dakong tinguha o panimalos. Sa mga kadaot nga dili madaog sa garbo ug sa gugma sa kaugalingon, ang gugma dili madudahon sa kanunay nagabutang sa labing maayo nga pagpanukod sa mga motibo ug mga lihok sa uban. Ang gugma dili gayod sa wala kinahanglan nga pagladlad sa mga sayop sa uban. Dili kini maminaw pag-ayo ngadto sa dili maayo nga mga balita, kundili maningkamot sa pagsulti sa maayo nga mga kalidad sa gipakaulawan. Ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay ug kalinaw. Ang pagpakiglalis o panag-away mao'y buhat ni Satanas ug maong bunga sa sala. Kung isip mga tao atong tagamtamon ang kalinaw ug gugma, kinahanglan isalikway nato ang atong mga sala. Kinahanglan muuyon kita sa Dios ug kita manaa sa panaghiuyonay sa usa ug usa. Mga pagpangutan-a ang matag-usa sa inyong kaugalingon. Ado na ba ko'y grasya sa gugma? Nakakaton ba ko sa pagpailob o sa pagkamabination? Ato ang balasahon karon nga mga kapaglaom, nagapahinomdom sa ato ang matag-usa nga kung kita nagkinabuhi, putli mubunga kita og bunga sa Espiritu ug kung ang kinaiya ni Hesu Kristo ato na nagkinabuhian, siya mobalik na aron pagkuha sa iyahang mga katawan. Magampo ta. Amahan namo nga naa sa langit, ikaw ang tuburan sa tanang panalangin ug bahandi aning kalibutan na. Kay ikaw man ang gugma, Ginoo. Kami nagaampo, Ginoo, nga hinaot tagaan mo kami ug kusog kaalam ug giya nga kami makaambit sa bunga sa Espiritu aron ang imuhang pagbalik madali na. Aron usab kami makahimo sa pagtabang o pagduso sa imuhang buhat diri sa yuta. Hinaot Ginoo nga magkinabuhian namo ang pagkamahigugmaon, pagkamaayo, pagkamapainobsanon, mapinugnganon ug may pagkamatinumanon sama kanimo. Daghang salamat sa way sama nga gugma ug pagpalangga sa amo matag-usa. Kay amo kini pasalamatan kining tanan sa ngalan ni Hesus ang maluwas. Amen.